Dalagon ang Diyos ning matahong usab nga kabuntagon maayong adlaw kaning tanan akong mga igsoon sa Ginoo ug mga higala. Anon usab ang inyong ubosing igsoon ang alagad sa Dios ang mag-uali ug anon usab kita niining matahong nga adlaw ug padayon kita nga magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan, ang Biblia. Praise God. Ug atong pagbasahon karon mga igsoon kining atong pagatun-an dinhi sa sulat ni Apostol Pablo ang iyang sulat sa mga katauhan sa Dios nga mga balaan sa Epeso. Sa Epeso kapitulo 1 3 paingon sa 14. Naguluhan kini maigsoon. Espirituhanon mga panalangin diha kang Kristo. Akong pagbabasahon maigsoon. Epeso 1 bersikulo 3 paingon sa 14. Daligon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga diha kang Kristo nagapanalangin kanato sa tanang mga panalangin espirituhanon diha sa mga langit ng dapit. Diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan. Siya nagpili kanato aron kita mabalaan ug dili masalawayon diha sa atubangan sa Dios. Pinaagi sa gugma kita iyang gipili nga daan aron mahimong iyang mga anak nga sinagop pinaagi kang Hesukristo. Sumala sa tuyo sa iyang kabubuton. Aron pagadaigon ang iyang mahimayaong grasya nga sa walay bayad iyang gihatag kanato pinaagi sa pinalangga. Diha kaniya kita may katubsanan pinaagi sa iyang dugo magkapasayloan alang sa atong mga paglapas sumala sa kaligaya sa grasya sa Dios. Nga iyang gipadigaya kanato kay diha sa tanang kaalam ug pagsabot iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo. Iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon nig-abot sa tukma nga panahon laraw sa paghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Pinaagi kaniya pinaagi kang kinsa usab kita nahimong panulundon. Kitang gibut-an ang daan sumala sa katuyuan sa nagpalihok sa tanang mga butang sumala sa laraw sa iyang pagbuot. Aron kitang mga una na nagpanuo kang Kristo magakinabuhi alang sa pagdaig sa iyang himaya. Pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. Ug sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Nga mao ang patinga sa atong panulundon hangtod nga makapanag-iya na kita niini alang sa pagdaig sa iyang himaya. Dalagon ni Dios migsuon sa iyang mga pulong. Dinhi maigsoon sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristohanong sa Epeso. Matud pa maigsoon sa bersikulo 1, si Pablo apostol ni Kristo Jesus tungod sa kabubuton sa Dios ngana sa mga balaan nga anaa sa Epeso ug kasaligan usab diha kang Kristo Jesus. Praise God. Kining maong sulat maigsoon sa Epeso matud pa alang sa mga balaan ug mga kasaligan diha kang Kristo Jesus. Alang sa mga katawhan sa Dios kinsang nahimong mga balaan ug nahimo usab sila nga kasaligan na diha sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God. Ginamigsoon sa bersikulo 3 ako basahon pagbalik. Daligon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga diha kang Kristo nagapanalangin kanato sa tanang mga panalangin espirituhanon diha sa mga langit ng dapit. Praise God. So dinhi maigsoon, hallelujah, matud pa ni Apostol Pablo, dalagon ang Dios, ang Amahan, ang atong Ginoong Hesukristo nga diha kang Kristo diha sa atong Ginoong Hesus. Ang Dios maigsoon naghimog mga panalangin kanato maigsoon sa tanan mga panalangin espirituhanon. So diha maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo ang Dios maigsoon nagapaabot maigsoon siya sa tanan mga panalangin espirituhanon kanatong mga katawhan nga iyang mga katawhan kitang mga magtotoo sa Ginoo o kita karon ang nahimong mga balaan o kitang mga Kristohanon. Ang espirituhanong panalangin maigsoon
madawat nato maigsoon sa diha nga ana-anak kita nagapangalagad si Ginoo. Kini mga espirituhanong panalangin wala pa kini maigsoon sinati o wala kini maigsoon dawat maigsoon sa mga dili pa magtotoo, no? Ang mga katawhan nga naa pa sa kalibutan maigsoon wala sila niining maong mga espirituhanong panalangin sama sa atong na sinati ug atong dawat kita nga mga nagapangalagad sa atong Ginoong Jesucristo, kita nga nagatuo sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Ang espirituhanong panalangin ay igsoon nga atong nabatunan sa Ginoo mato pa tanan mga panalangin espirituhanon atong madawat diha sa Ginoo. Mato pa diha sa mga langitnong dapit. So diha migsoon sa kalangitan, no? Gikan migsoon sa atong Dios nga Amahan, no? Nga anaa sa kalangitan. Siya usab maigsoon nagabubo kanato sa tanang espirituhanong panalangin. Panalangin walay katapusan, no? Panalangin nga walay kinutuban. So mao kini maigsoon ang gipaabot sa Dios sa iyang tanang mga katawhan sa mga balaan. Hallelujah. So ang tanang panalangin sa Dios maigsoon ng espirituhanon iyang ibubo kanatong tanan nga iyang mga katawhan maigsoon. Kay kining tanan maigsoon mga panalangin gitanggana sa Dios alang kanato nga iyang mga katawhan kitang iyang mga linuwas. Bersikulo 4. Diya kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan siya nagpili kanato aron kita mabalaan ug dili masalawayon diya sa tubangan sa Dios. Praise God. So dinhi migsoon sa bersikulo 4 mato pa diya kaniya diya sa atong Ginoong Jesucristo sa wala pa matukod ang kalibutan siya nagpili kanato aron kita mabalaan. Hallelujah. Kitang mga katawhan sa Dios maigsoon pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo ang plano sa Dios maigsoon ang katuyuan sa Dios nga kita maluwas o kita maigsoon nga iyang mga pinili mato pa siya nagpili na kanato maigsoon aron kita mabalaan. Hallelujah. Ug mato pa og dili masalawayon diya sa tubangan sa Dios. Siya maigsoon nga nagpili kanato nga nagluwas kanato maigsoon kita nga mga katawhan sa Dios karon, kita nga mga Kristohanon. Mato pa siya nagpili kanato aron kita mabalaan. So sa iyang pagpili kanato maigsoon tungod sa iyang plano o sa iyang katuyuan maigsoon nga kita usab mabalaan maigsoon. Dili lamang kay gipili kita niya maigsoon nga unsa kita o daw sa wala na kitay angay buhaton tungod kay pinili naman hinuno maigsoon aduna siya katuyuan kanato maigsoon mato pa nga mabalaan kita mahimo gyud nga balaan maigsoon sadya nga iya kitang gipili ug mato pa dili masalawayon. So wala ikasaway maigsoon, wala ikasulti diha sa atubangan sa Dios. So walay makita maigsoon nga dili maayo, no? Dili masalawayon diha sa atubangan sa Dios. Mao kini maigsoon ang mga katawhan nga mga balaan, mato pa maigsoon balaan ug mga kasaligan diha kang Kristo Jesus sa Efeso 1 bersikulo 1. So kita usab maigsoon kauban ni anang maong mga katawhan. Kauban sa mga tinun-an sa Dios, kauban sa mga apostoles, kauban sa mga propeta, kita ang iyang mga katawhan karon nga iyang mga linwas. Bersikulo 5, padayon ta maigsoon. Pinaagi sa gugma, kita iyang gipili nga daan aron mahimong iyang mga anak nga sinugop pinaagi kang Hesukristo. Ato pa pinaagi maigsoon sa dakong gugma sa Dios. Ato pa maigsoon sa 1:16 kay gigumong gid si Dios ang kalibutan nga tungod niya na iyang gihatag iyang butong anak aron tanan nga mosalig kan dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon makadawat maigsoon sa kinabuhing muli katapusan diha sa atong Ginoong Jesucristo. Dinhi maigsoon sa bersikulo 5 sa Efeso 1 bersikulo 5 pinaagi sa gugma mo kini ang gugma sa Dios. Kita iyang gipili nga daan aron mahimong iyang mga anak nga sinagop. So kita maigsoon
gipili na sa Dios maigsoon nga mahimong iyang mga anak. Hallelujah. Mato pa anak ka sinugo pinaagi kang Hesukristo. So kauban kita maigsoon. Hallelujah. Sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon nga ang atong Ginoong Hesukristo siya maigsoon ang gitawag nga anak sa Dios, no? Sa diha maigsoon nga ang atong Ginoong Hesukristo siya maigsoon nga tao nga diin nagpuyo ang Dios diha sa sulod niya maigsoon. Dili ingon sabton maigsoon nga ang atong Ginoong Hesus siya sa pagsabot sa uban nga siya Dios nga anak, no? Kay aduna may Dios nga amahan, mao nga ang uban adunay pipila ka mga tawo nga sayop ang ilang pagtuo nga tungod kay aduna may Dios nga amahan, ang atong amahan nga Dios nga tag-iya sa tanang mga butang, naghimo sa langit ug sa yuta. Naghimo kanato nga mga tawo, siya ang atong Dios nga amahan. Mao ra gyapon siya maigsoon ang Dios nga atong Ginoong Hesus. Mato pa ang atong Ginoong Hesukristo siya ang dagway sa Dios nga dili makita. Ug sa atong Ginoong Hesukristo nagapuyo ang kanatibuk ang bug-os sa pagka-Dios. Hallelujah. Mabasa ka na maigsoon sa Kolosas, no? Hallelujah. Nga ang atong Ginoong Hesukristo siya ang dagway sa Dios maigsoon. Hallelujah. Nga dili makita maigsoon. Hallelujah. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nagpadayag maigsoon ang Dios maigsoon. Hallelujah. Nga ang Dios nga amahan. Hallelujah. Dili ingon sabton nga si Kristo Dios usab siya nga anak. Si Kristo maigsoon siya ra ang Dios maigsoon. Hallelujah. Diha lamang kanya maigsoon nagpuyo ingon nga anak sa Dios, nagpuyo ang Dios maigsoon sa sulod niya. Basta nga dinhi maigsoon mato pa pinaagi sa gugma kita iyang gipili nga daan aron mahimong iyang mga anak sa nagup pinaagi kang Kristo Jesus. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo maigsoon kita nahimong sa nagup nga mga anak sama sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Tungod kay kita gitubos man niya sumala sa tuyo sa iyang kabubuton. Sumala sa kabubuton sa Dios, no? Adunay iyang tuyo maigsoon. Unsa kini ang iyang kabubuton, unsa iyang katuyuan, unsa ang iyang plano maigsoon nga kita maigsoon iyang gipili og mahimong iyang mga anak nga sinagup. Pinaagi maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo. So diha kita maigsoon nahimong anak sa Dios usab maigsoon. Hallelujah. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo sa diha nga atong Ginoong Hesukristo siya maigsoon nagtubos kanato maigsoon. Hallelujah. Bersikulo 6. Aron pagadaygon ang iyang mahimayaong grasya nga walay bayad iyang gihatag kanato pinaagi sa pinalangga. Ato pa aron pagadaygon ang mahimayaong grasya sa Dios, no? Ang iyang mahimayaong kaluoy maigsoon. Mato pa iyang grasya nga walay bayad. Iyang kaluoy maigsoon nga iyang gihatag kanato maigsoon. Mato pa iyang gihatag kanato pinaagi sa pinalangga. Pinaagi maigsoon sa pinalangga o sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Bersikulo 7, diha kaniya kita may katubsanan pinaagi siyang dugo. So diha maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo, diha kita maigsoon nakabaton sa katubsanan mato pa pinaagi sa iyang dugo. Sa diha maigsoon nga ang atong Ginoong Hesukristo nagpalansang sa krus, nagpakamatay siya maigsoon tungod kanato, nakadawat kita katubsanan maigsoon sa diha nga giula ang iyang dugo. Ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo siya maigsoon ang halad ngadto sa Dios aron kita matubos, aron kita mapasaylo maigsoon, aron mahugasan kita maigsoon sa tanantang pagkadautan, aron mapasaylo ang atong mga sala. Mao nga gitubos kita maigsoon pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ato pa may kapasayloan alang sa atong mga paglapas, no? Pinaagi sa iyang dugo maigsoon kita nakabaton og mga kapasayloan maigsoon sa tanantang mga paglapas maigsoon, tanantang kalapasan, sa tanan nato nga kapakyasan maigsoon, sa tanan nato nga mga dili pag buhat maigsoon sa mga sugo sa Dios, sumala sa kadagaya sa grasya sa Dios. Hallelujah.
So pinaagi may igsoon usab sa kadagaya sa grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios may igsoon nga kita may igsoon iya nga gipasaylo. Iya kita may igsoon nga gikaluy-an may igsoon. Hallelujah. Pinaagi may igsoon nakabaton kita og nakadawat kita og kaluoy, nakadawat kita og grasya sa Dios, pinaagi may igsoon sa diha nga napasaylo ang atong mga sala tungod sa pagtubos may igsoon sa atong Ginoong Jesucristo kanato. Hallelujah. Mato pa nga iyang gipadagaya kanato. So iyang kini may igsoon gihatag may igsoon diha sa kadagaya, no? Diha sa walay sukod may igsoon. Hallelujah. Nga di paabot sa Dios kanato may igsoon. Hallelujah. Sa iyang grasya o sa iyang kaluoy. Nga iyang gipadagaya kanato, bersikulo 8, kay diha sa tanang kaalam ug pagsabot, bersikulo 9, iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton. Mato pa, kay diha sa tanang kaalam ug pagsabot, diha kuno may igsoon sa tanang kaalam nga gikan sa Dios may igsoon. Hallelujah. Ug pagsabot, iya kini nga gipasabot kanato may igsoon. Mato pa, ug iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton. So unsang iyang kabubuton may igsoon? Mato pa, sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo. Hallelujah. Ang iyang kabubuton may igsoon diha may igsoon na langkob. Hallelujah. Diha may igsoon sa pagpalihag sa atong Ginoong Jesucristo. So unsay ang iyang mga gihatag kanato may igsoon nga kaalam o pagsabot o unsa ang iyang gipahibalo kanato nga mga tinago, pinaagi lamang may igsoon sa atong pagkahibalo usab. Mato pa, subala sa maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo. Diha may igsoon sa atong Ginoong Jesucristo. Diha may igsoon ang kinatibuk-an, kaalam ug pagsabot may igsoon. Diha nato nadawat may igsoon sa atong Ginoong Jesucristo. Hallelujah. Busa ang pagpakaila sa atong Ginoong Jesucristo may igsoon mao ang atong pagpakadawat ug kaalam ug pagsabot. Hallelujah. Ang tawo may igsoon nga dili makakaplag sa atong Ginoong Jesucristo, wala siya kaalam may igsoon. Ang tawo nga dili makaila may igsoon. Hallelujah. Dili makadangat di sa pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo, wala siya pagsabot ug wala siya kahibalo may igsoon unsa ang kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi. Ug unsa ang mga laraw o tuyo o plano sa Dios may igsoon diha sa tao. Mao lamang nga kinahanglan may igsoon sabtan sa matag usa nga ang ato lamang Ginoong Jesucristo siya may igsoon ang gikinahanglan nato may igsoon. Siya ang atong kaalam, siya ang atong kahibalo, o siya may igsoon ang atong pagsabot, o siya may igsoon ang magapahibalo ko nato sa tanang mga tinago aron mahibalo kita may igsoon unsa ang mga tuyo, unsa ang laro sa Dios kanato may igsoon pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Bersikulo 10, iyang gipadayag ang maayong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon inig abot sa tukma nga panahon. So iyang gipadayag, iyang gipakita may igsoon ang iyang katuyuan sa atong Dios. Mato pa, usa ka laraw, usa ka plano may igsoon. Mato pa nga kini pagatumanon inig abot sa tukma nga panahon. So adunay iyang plano, no? Og iya kining gipadayag may igsoon ang maong plano o aduna siya katuyuan may igsoon. Ug mato pa pagatumanon kini may igsoon inig abot sa tukma nga panahon. So maabot ang panahon nga ipatuman may igsoon kining tanan nga maong plano sa Dios. Ang iyang Dios nung katuyuan may igsoon iyang ipadayag laraw sa paghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang. So diha sa atong Ginoong Jesucristo may igsoon mahiusa ang tanang mga butang. Mato pa diha sa langit ug sa mga butang dinhi sa yuta.
So mo kini maigsoon nga ang atong Ginoong Kristo sa diha maigsoon nga dinhi siya sa kalibutan nagpakatao maigsoon ang atong Ginoong Kristo. Ang Dios maigsoon ang iyang plano, ang iyang katuyuan maigsoon sa pagluwas sa iyang katawhan, pagtubos sa iyang mga katawhan, ang iyang pagpili maigsoon kanato maigsoon. Diha maigsoon hallelujah naka tuman maigsoon hallelujah ang tanang plano sa Dios nga mahiusa kita maigsoon hallelujah diha sa atong Ginoong Kristo. Ang tanang mga butang matupa diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Mahiusa kita maigsoon diha sa mga butang sa langit. Una sa tanan maigsoon mahiusa kita diha sa Dios nga naa sa langit. Hallelujah. Og sa uban pang mga espirituhanong mga butang o nga diin atong mabatunan ang mga espirituhanong panalangin gikan sa Dios. Kita nga niya sa yuta ug mga butang dinhi sa yuta. So kita maigsoon nga mga katawhan niya maigsoon nga niya dinhi sa yuta usab maigsoon. Hallelujah. Mao kini maigsoon adunay tuyo, adunay laraw maigsoon, adunay mga plano sa Dios nga diha maigsoon na tuman maigsoon diha sa pagpakatao sa atong Ginoong Kristo. Kay diha gikapadayag ang Dios maigsoon kaniya. Hallelujah. Aron makahimo siya maigsoon sa mga butang nga iyang gilaraw o iyang giplano daan maigsoon nga iyang pagatumanon maigsoon sa hustong panahon matupas sa tukma nga panahon laraw sa pag-iusa diha kang Kristo ug sa tanang mga butang. So mahiusa maigsoon kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Sa diha nga nagpadayag ang Dios sa atong Ginoong Kristo kita nahiusa diha kaniya maigsoon ang tanang mga butang. Hallelujah. Matupa mga butang diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. So ang mga espirituhanong panalangin maigsoon nga gitagana sa Dios maigsoon nga atong madawat maigsoon o atong makabot hallelujah nakadangat kanato maigsoon pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Sa diha nga nahiusa kita diha maigsoon sa atong Ginoong Kristo diha sa Dios. Hallelujah. Bersikulo 11, pinaagi kaniya, pinaagi kang 15 usab kita nahimong panulundon. Pinaagi sa atong Ginoong Kristo mato pamaigsoon, kita usab nahimong panulundon. Kitang gibut-an ang daan sumala sa katuyuan sa nagpalihok sa tanang mga butang sumala sa laraw sa iyang pagbuot. So kita gibut-an na daan maigsoon. Aduna nay plano, aduna nay gihanay nga mga buhat sa Dios nga diin maigsoon pagpalihok matupas sa tanang mga butang sumala sa laraw sa iyang pagbuot. Hallelujah. Kita usab nahimong panulundon. So kita nga mga katawhan sa Dios maigsoon nahimo niya nga panulundon maigsoon. Kini panulundon maigsoon inheritance no. Hallelujah. So kita maigsoon giisip sa Dios nga iyang panulundon maigsoon nga iyang nang ikabut-an daan maigsoon sumala sa iyang tuyo matupas sa pagpalihok sa tanang mga butang sumala sa laraw sa iyang pagbuot. Busa nga kita maigsoon hallelujah atong sabtan kung unsa maigsoon ang unsa ka makagagahom ang Dios maigsoon nga nagbuhat kanato ug nagpili kanato maigsoon nga ug nga mahimong balaan hallelujah ug matupad dili mahimong salawayon diya sa atubangan sa Dios. So siya maigsoon ang nagapalihok maigsoon unsa ang iyang mga katuyuan sa tanang mga butang ug matupad sa iyang pagplano maigsoon. Busa sa atong kinabuhi maigsoon dili kita ang magabuot maigsoon, dili kita ang maoy pwede nga maoy magpahiigo maigsoon no. Kita ang magbuot sa atong kaugalingon nga maunsa kita
o unsa kita may igsoon. Hallelujah. So atong panahon karon may igsoon, daghan mga tao nga wala sila makasabot may igsoon kung unsa may igsoon ang plano gyud sa Dios may igsoon sa matag usa. Nga mao nga ang plano sa Dios may igsoon nga atong tuuhan may igsoon ang atong Ginoong Kristo. Kay diha sa atong Ginoong Kristo mao lamang kana ang paagi sa Dios nga kita mahiusa may igsoon. Diha kaniya may igsoon. Hallelujah. Mahibalik kita may igsoon sa Dios. Nga diha lamang sa atong Ginoong Kristo atong mabatunan, atong madawat may igsoon ang mga espirituhanong panalangin. Unsa kadagaya may igsoon, unsa kadaghan may igsoon ang mga panalangin sa Dios nga gitagana sa matag usa kanato may igsoon sa diha nga makadangat kita may igsoon sa atong Ginoong Kristo. Sa diha nga ato siyang dawaton may igsoon. Sa diha ato siyang dawaton, ato siyang tuuhan may igsoon. Nga ang iyang kamatayon may igsoon mao ang atong katubsanan may igsoon. Gitubos kita niya may igsoon pinaagi siyang dugo. Hallelujah. Nga pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Kristo nakabaton kita kapasayloan may igsoon sa atong mga paglapas. Nakadawat kita sa kapasayloan sa atong mga kasalanan may igsoon. Hallelujah. Ug kini may igsoon mao ang grasya sa Dios kanato may igsoon. Hallelujah. Praise God. Nga diin nagpakamatay ang atong Ginoong Kristo aron nga kita matubos may igsoon. Tungod kay siya may igsoon ang halad nga pagadawaton sa Dios ang atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Nga mao lamang may igsoon ang paagi nga diin mapasaylo ang atong mga kasalanan may igsoon. Pinaagi may igsoon sa iyang paghalad, sa iyang kaugalingon may igsoon. Pag-ula sa iyang dugo aron kita may igsoon makadawat sa katubsanan may igsoon. Hallelujah. Matubos kita may igsoon. Hallelujah. Mapasaylo ang atong mga kasalanan. Praise God. Padayon ta may igsoon. Versikulo 12. Aron kita ang mga unang na nagpanuo kang Kristo, magkakanabuhi alang sa pagdaig sa iyang himaya. Mato pa, di Apostol Pablo may igsoon. Aron kita ang mga unang na nagpanuo kang Kristo. Iyang gisulti kini may igsoon sa mga unang mga Kristohanong sa Epeso, no? Mato pa gitawag ng mga balaan o mga kasaligan diya sa atong Ginoong Kristo sa Pilipos 1 versikulo 1. Kini ang Epeso may igsoon mao kini may igsoon nga atong mabasa may igsoon dito sa buhat, no? Buhat 18 19 paingon sa 21 o sa buhat 19 1 paingon sa 5 sa diha may igsoon nga gikahibalag may igsoon kining mga tinun-an ni Juan Bautista adunay 12 ka mga tinun-an ni Juan Bautista may igsoon nga gikahibalag may igsoon sa Apostol Pablo dito may igsoon sa Epeso. Mabasa ka na may igsoon sa buhat 19. Diin sila gipangutanan ni Apostol Pablo nga nakadawat ba kamo sa Espiritu sa dayang nituo na kamo? O matod pa nila may igsoon wala man gani kami makahibulong aduna day Espiritu Santo. Aduna day Espiritu o matod pa ni Apostol Pablo unsa man ang bautismo nga gibautismo kini. Atong basahon may igsoon sa makadiyot aron atong sabtan o atong maklaro gayud ang unsa kini may igsoon ang mga una nga mga katawhan may igsoon nga mga balaan nga gihinganan ni Apostol Pablo. Buhat 19 versikulo 1. Ug samtang didto si Apolos sa Corinto, si Pablo tapos niya malatas ang kayutaan ni Babor nahiabot sa Epeso. So muni may igsoon ang Epeso nga atong gibasa may igsoon sulat ni Apostol Pablo sa Epeso. Diin iyang gikihibalag ang pipila ka mga tinun-an og siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diyang mituo na kamo? Og sila mingon kaniya wala man gani kami makadungog aduna nila Espiritu Santo. Hallelujah. Mo kini migsoon ang gitubag sa mga tinun-an ni Apolos migsoon nga gikahibalag ni Apostol Pablo. Og siya nangutana kanila ngadto ba day sa unsa ang pagbautismo kanyo? Sila mitubag kaniya ngadto sa bautismo ni Juan. Og si Pablo mingon si Juan nagabautismo sa bautismo sa Panginoon Sol nga nagaagda sa katawan sa pagsalig niadtong maubot sa ulay kaniya ug sa ato pa kang Hesus.
Ug sa ilang pagkadungog niini sila gipangbautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ug sa napandungan na sila ni Pablo ug sa iyang magamot ang Espiritu Santo mikonsad kanila ug sila na nagpanultis laing kanulungan ug naghimog mga propesya ug silang tanan napulo og duha ka mga tawo. So 12 silang tanan may igsoon usab. Sa mga tinun-an may igsoon ni Apolos nga gibautismohan ni Apostol Pablo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Ug unya sa bersikulo 6 ug sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang makamot ang Espiritu Santo mikonsad kanila ug sila nagpanultis sila ang kinulungan o na naghimog mga propesya. So sila may nakadawat sa Espiritu Santo o gikabautismohan sila sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Sa mao kini may igsoon. Hallelujah. Dinhi sa bersikulo 12. Aron kita ang unang nalagpanuo kang Kristo, magkinabuhi alang sa pagdaig sa iyang himaya. Pinaagi kaniya kamo usab mo kini may igsoon ang iyang sulti kanila. Sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. So mao kini may igsoon. Pato pa pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa kamatuoran, no? Kining matuod nga pulong may igsoon. Pulong sa kamatuoran. Sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo mao kini ang kamatuoran nga ang maayong balita nga pinaagi ninyo maluwas kamo. Nga maayong balita may igsoon sa ilang kaluwasan. Ug sa nagpanuo na kamo ug ila kini may igsoon gituohan ang giwali kanila may igsoon ni Apostol Pablo. Hallelujah. O nagpabautismo sila sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Ug mato pa og nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mo ang gisaad nga Espiritu Santo. So nakadawat usab sila may igsoon sa Espiritu Santo. Mao kini may igsoon. Diya sa atong pagpangalagad may igsoon, dinhi sa atong pagpangalagad sa Ginoo karon, kinahanglan nato may igsoon madawat kining mga espirituhanong mga panalangin. Hallelujah. Ug labos tanan ini may igsoon ang Espiritu Santo may igsoon, kinahanglan atong madawat kay mo matupad kini ang gisaad nga timbre ang gisaad ni Espiritu Santo. Mao kini may igsoon ang silyo may igsoon sa matag usa, no? O timbre may igsoon. Hallelujah. Sa kaluwasan ang Espiritu Santo may igsoon o usa kini may igsoon sa espirituhanong panalangin, no? Dili nato may igsoon sinati may igsoon ang espirituhanong mga panalangin nga naa kanato kung wala usab kanato may igsoon ang Espiritu Santo. Kay pinaagi sa Espiritu Santo may igsoon, diha lamang nato may igsoon bati may igsoon ang mga espirituhanong panalangin usab nga atong madawat diha sa Ginoo. Usa nga akong balikon may igsoon sa pagsulti alang sa mga tawo nga wala pa mga lagad sa Ginoo, wala pa makatuo sa atong Ginoong Jesucristo, kining maong espirituhanong mga panalangin dili kini nila may igsoon sinatian may igsoon sa ilang kinabuhi, no? Wala kini kanila may igsoon. Alang lamang kini may igsoon sa mga pinili sa Dios o alang lamang kini may igsoon sa mga katawhan nga gibalaan sa Dios. Alang lamang kini sa tinuod nga mga nagatuo sa atong Ginoong Jesucristo, kanila nga nakadawat sa Espiritu Santo sa Dios, kanila nga nakadawat sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Hallelujah. Mato pa ang maayong balita may igsoon may tungod sa pagluwas kaninyo nga mao may igsoon ang pulong sa kamatuoran. Hallelujah. Ang kamatuoran may igsoon mao ang atong Ginoong Jesucristo. Mato pa sa atong Ginoos kung andalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makadto sa gawas kan dili pinaagi kanako. So pinaagi lamang sa atong Ginoong Jesucristo may igsoon. Sa diyang ato kining mabatunan may igsoon nga pagtuo kaniya may igsoon mao kana may igsoon ang atong pagkadawat may igsoon sa pulong sa kamatuoran, ang matuod nga pulong may igsoon. Ug ang maayong balita may tungod sa pagluwas kanato, ang maayong balita may igsoon nga kita maluwas maura usab may igsoon ang atong Ginoong Jesucristo nga kinahanglan motuo kita kaniya may igsoon sa 1 Corinto 15 akong pagkabasahon sa makadiyot may igsoon. 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo
1 paingon sa 4 mato pa maigsuon. Buot ko ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo, nga inyong gipanagdawat nga niini na nagbarog kamo karon. So maayong balita, no? O nga pinaagi niini kamo ginaluwas kung inyo kining kuptan pag-ayo. So kinahanglan kuptan nato may pag-ayo migsuon ang maayong balita. Kung inyo kining kuptan pag-ayo, gawas kung taphaw ra ang inyong pagtuo. So gawas lamang kung taphaw nga igsuon ang pagtuo sa katawo maigsuon. So dili gid siya maluwas maigsuon. Kay kahatag ko kaninyo ingon sa labing hinungdan ang nadawat ko usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan nga siya gilubong, siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw sumala sa kasulatan. Praise God, hallelujah. Mo kini migsuon ang maayong balita, no? Ang atong Ginoong Kristo siya maigsuon namatay tungod sa atong mga sala aron sa pagtubos kanato aron kita makadawat sa kapasayloan sa atong mga kasalanan ang atong Ginoong Kristo. Ug matupas siya usab gilubong ug siya nabanhaw. Hallelujah. Sumala sa kasulatan. Versikulo 4 maigsoon. Hallelujah. So mo kini maigsoon ang maayong balita. Ang maayong balita maigsoon mao nga ang atong Ginoong Kristo nagpakamatay aron sa pagtubos kanato maigsoon aron kita makabaton sa kapasayloan sa atong mga sala. Ug pinaagi siya ngalan maigsoon. Hallelujah. Makabaton kita og kaluwasan. Kay wala nay lain pa nga ngalan gihatag din sa silong sa langit kay pinaagi ni maluwas kita maigsoon ang ngalan lamang sa atong Ginoong Kristo. Dili ang relihiyon maigsoon mo makaluwas kanato. Dili ang relihiyon mao ang nakapasaylo sa atong mga sala. Hallelujah. Ang nakapasaylo maigsoon sa atong mga kasalanan mao lamang maigsoon ang dugo sa atong Ginoong Kristo. Busa ang atong kaluwasan maigsoon anaa sa atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Busa diya sa pagsalig kaniya maigsoon, pagtuo kaniya sa atong Ginoong Kristo, diya kita maigsoon makabaton og kaluwasan maigsoon. Hallelujah. Balik ta maigsoon, hallelujah, sa Efeso 1 sa atong ginatunan sa katapusan versikulo 14. Nga mao ang patinga sa atong panulundon hangtod makapanagyan na kita niini alang sa pagdaig sa iyang himaya. So ang Espiritu Santo maigsoon siya ang patinga sa atong panulundon. Siya ang nahimo maigsoon nga pasiuna, no, nga atong madawat maigsoon diya sa Dios. Hallelujah. Hantod nga ato nang mapanag-iya ang kompleto maigsoon. Hallelujah. Nga panulundon ang kinabuhing uli katapusan maigsoon. Una maigsoon ang Espiritu Santo. Hallelujah. Nga gisaad sa Dios nga atong madawat. Usag gikinahanglan nato maigsoon, hallelujah, ang Espiritu Santo sa Dios nga atong madawat maigsoon kay mao kini ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Nga pinaagi niini maigsoon mahimo kita maigsoon nga makasulod sa iyang ginharian sa 1:3. 3:5 man gawas kun ang tawo magpakatawo usab sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Kinahanglan matawag kita sa tubig pinaagi sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo ug matawo usab kita sa espiritu sa diya nga madawat nato ang gasa nga Espiritu Santo maigsoon. Hallelujah. Mao kana maigsoon ang pagpakatawo pag-usab. Hallelujah. Dinhi maigsoon sa atong ginatun-an ang mga espirituhanong panalangin atong mabatulan diya sa atong Ginoong Kristo sa diha nga atong gidawat ang iyang ngalan maigsoon sa bautismo ang ngalan sa atong Ginoong Kristo ug atong nadawat usab ang gisaad nga Espiritu Santo. Diin dinhi maigsoon nato sinati dinhi nato maigsoon diha nato maigsoon sabtan ug maayo kung unsa maigsoon may baluan kung unsa gyud ang mga butang espirituhanong panalangin nga atong madawat diha maigsoon sa Dios sa diha maigsoon, hallelujah, nga atong mabatunan usab maigsoon ang Espiritu Santo dinhi kanato maigsoon. Kinahanglan nga atong sinati atong sayran maigsoon may baluan nga ang Espiritu Santo maigsoon ani gyud maigsoon nagalihok
sa atong kinabuhi sa atong mga kasing-kasing. Sa Efeso 3 bersikulo 17, ug aron si Kristo magapuyo diha sa inyong mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo aron kamo ingon nga mga pinagamot ug pinasukad diha sa gugma. Mato pa makabaton ug gahom sa pagsabot uban sa tanang mga balaan kung unsa ang gilapdon ug gitas-on ug ang kabugon ug giladmon. Hallelujah. Og sa pag-ila sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang kinaadman aron mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Sa diha may igsoon nga ang atong Ginoong Kristo may igsoon magapuyo diha sa sulod nato may igsoon. Siya may igsoon ang Espiritu Santo dinhi sa Efeso 3 bersikulo 17. Ug aron si Kristo magapuyo diha sa inyong mga kasing-kasing. So ang atong Ginoong Kristo gid magpuyo may igsoon sa atong mga kasing-kasing. Dili ingon sabton nga ang atong Ginoong Kristo ug ang Espiritu Santo lahi sila may igsoon. Ang atong Ginoong Kristo siya ra may igsoon ang Espiritu Santo. Siya ra ang Dios. Dili ingon sabton nga adunay tulo ka Dios, dunay Dios nga Amahan na alang man may igsoon ug mopuyo ang Dios nga Amahan diya sa imong sulod, mopuyo pagid ang atong Ginoong Kristo. Ang Dios nga Anak, mopuyo pagid ang Dios Espiritu Santo. Tulo na sila may igsoon. Ato pa dinhi ug aron nga si Kristo magapuyo diya sa inyong mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo aron kamo ingon nga mga pinagamot pinasukad diya sa gugma makabaton sa gahom sa pagsabot uban sa tanang mga balaan. Pinaagi migsuon sa pagpuyo sa atong Ginoong Kristo sa diya nga madawat nato migsuon ang iyang balang Espiritu Santo dinhi kanato. Makabaton kita gahom sa pagsabot sa tanang mga balaan. Kauban migsuon sa tanan mga katawhan sa Dios kung unsa ang gilabdon o gigitas-on o kahabugon o giladmon og sa pag-ila sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang kinaadman aron mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Mapuno kita migsuon mato pa aron mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. So ang kahupnganan sa Dios maigsuon, ang kinatibuk-an sa Dios maigsuon. Sa diha maigsuon nga atong masinati maigsuon. Atong maila maigsuon, hallelujah, ang atong Ginoong Kristo. Nga na sa sulod nato maigsuon. Hallelujah. Ug mato pa bersikulo 20. Efeso 3:20. Ug kaniya nga pinaagi sa gahom nga nagalihok sa sulod nato. Mato pa kaniya maigsuon sa atong Ginoong Kristo. Kaniya sa Dios. Mato pa nga pinaagi sa gahom nga nagalihok sa sulod nato arang makahimo sa tanang mga butang. So mahimo ang tanang mga butang maigsuon. Mato pa arang makahimo sa tanang butang sa sukod nga labaw pagayud kadaghan kaysa atong arang mapangayo o manahuna. So mao kini maigsuon ang mga panalangin sa Dios maigsuon espirituhanong panalangin. Mato pa mga butang maigsuon labaw gayud kadaghan kaysa atong mapangayo ug mahuna-huna. So, grabe kadaghan maigsuon. Nga mato pa labaw pa sa atong mapangayo, labaw pa sa atong madumduman maigsuon unsa atong pangayoon maigsuon. O unsa ba ang atong mahuna-huna? So aduna pay wala nato mahuna-huna maigsuon nga magaabot nga labihang kadaghan nga mga espirituhanong panalangin. Efeso 3 bersikulo 20. Hallelujah. Og kana maigsoon ato lamang masabtan sa diha maigsoon nga ato usang madawat maigsoon ang pagpadayag maigsoon sa atong Dios, sa atong Ginoong Kristo sa matag usa kanato maigsoon. Hallelujah. Kinahanglan nato maigsoon sabtan, mahibaluan o kinahanglan nga atong masayran maigsoon nga ang Dios naghatag kanatong mga espirituhanong panalangin maigsoon. Matupat tanang espirituhanong panalangin diha maigsoon sa kalangitan pinaagi maigsoon sa iyang pagpili kanato, pinaagi siyang pagbalaan kanato. Hallelujah. Mato pa og nga dili maigsoon kita masalawayon diya sa tubangan sa Dios. Hallelujah. Pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Praise God. Atong hinumduman maigsoon nga kita nga mga anak sa Dios. Ang Espiritu sa Dios, ang Espiritu sa atong Ginoong Kristo na sa sulod nato maigsoon.
sa diha nga nadawat usab nato ang bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Sa Galatia 3:27 ang tanan gikabautismohan kang Kristo, gikasaluoban ng Kristo. Usa gikinahanglan nato igsoon ang bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Usa kung ikaw igsoon o ikaw higala, kung ang imong bautismo dili bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, ang imong nadawat kinahanglan dawaton nimo ang bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Ug kung ikaw usab higala igsoon, wala pa makasinati, wala pa nimo madawat ang gasang Espiritu Santo, kinahanglan nga imong pangayoon sa Dios nga imo kining madawat mo igsoon. Kay pinaagi lamang sa Espiritu Santo sa Dios kung anaa ka nato maigsoon. Diha pa nato maigsoon, may baluan nga kita nagpakadawat sa mga espirituhanong panalangin gikan sa Dios. Daghan mga tao karon maigsoon, nagtuo sila maigsoon nga sila gipanalanginan na sa Dios. Sa diha nga anaa na sila sa relihiyon, anaa na sila sa simbahan. Nakadawat na sila mga panalangin. Taliwala nga ang mga panalangin maigsoon nga ilang nasinati, ilang gikalipayan mga panalangin lamang sa material. Ang uban nalipay sila kay naayo ang ilang mga sakit o naayo ilang mga balatian. Ang uban nalipay sila maigsoon nga nabiyaan nila ang ilang mga bisyo. Sila nga kanhi mga anaa sa buhat nga dautan, ilang naundangan tungod kay anaa na sila sa relihiyon, anaa na sila sa simbahan, na alang kanila kana igo na maigsoon. Apan dili pa kana mao maigsoon, kinahanglan nga atong masabtan, masayran nato nga aduna pay daghan mga panalangin nga ihatag sa Dios kanato. Tanan espirituhanong panalangin gusto sa Dios nga ato kining may baluan ug ato kining madawat maigsoon. Diha maigsoon nga gitagana sa Dios ana maigsoon sa kalangitan alang sa matag usa sa tanan nga mahimong balaan. Hallelujah. Ug kining tanan maigsoon ato lamang mabatunan sa diha maigsoon nga atong masabtan. Hallelujah. Sa tin-aw maigsoon, unsa maigsoon ang atong Ginoong Kristo. Unsa siya maigsoon nga siya lamang ang bugtong Dios maigsoon ug wala nay lain. Ang atong Ginoong Kristo, siya lamang maigsoon ang magapuyo sa sulod nato pinaagi siyang balaang Espiritu Santo. Ang atong Ginoong Kristo, siya lamang maigsoon ang atong mangluwas. Siya lamang ang bugtong Dios nga naghimo sa langit ug siuta. Ug wala nay lain gawas kaniya maigsoon. Ang atong Ginoong Kristo usa lamang ka Dios. Hallelujah. Dili siya duha ang Dios, dili siya tulo, kundi usa lang maigsoon. Hallelujah. Mato pa sa atong Ginoong Kristo, patong Israel, ang Ginoo nga atong Ginoo usara. So ang atong Dios maigsoon usara ka Dios. Hallelujah. Mo lamang ang atong Ginoong Kristo. Dayon na Dios maigsoon siya mga pulong hinaut ang matag usa na panalangin na maigsoon sa ato karon na usab nga pagtuon sa mga pulong sa Dios. Ang nagisot may tungod sa espirituhanong mga panalangin diha sa atong Ginoong Kristo maigsoon sa Efeso kapitulo 1 3 paingon sa 14. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan hinaut ang matag usa padayon kita nga magatuon siya mga pulong kay pinaagi sa atong pagtuon. Padayon siya mga pulong atong may baluan ang mga butang espirituhanan. Ug ang Dios magapadayag kanato maigsoon sa mga butang natago pinaagi sa atong padayon nga pagtuon siya mga pulong. Ug pinaagi sa atong pagtuon siya mga pulong, ang Dios usab magahatag kanatong kalig-on kadasig padayon sa atong pagtuo pagpangalad kaniya samtang magapaabot kita siyang pagbalik. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug daghang salamat.